Sa ngalan, samahan ug sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon, may gabi sa tanan. Karong adlaw, nagsaulog kita sa memorial ni Santa Catalina de Siena, Birhen ug Doktor sa simbahan. Anya usab kita karon mga igsoon sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Busa niatong santos nga misa karon, atong pangayon sa Dios ang panabang ni Santa Catalina nga siya unta pinagi sa iyang mga pag-ampo, duyogan kita niya sa uban sa atong mga pangamuyo. Iapelo sa nato sa atong mga pag-ampo ang atong mga personal nga katuyuan para sa kalinaw sa atong pamilya, kalinaw sa atong kasing-kasing o sa mga intensyon sa atong santos nga simbahan. Aron mahimo kita nga ngayan gayud nga mosaulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maluluyon. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasalakan kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami. Kaluyan ang takto sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa tong mga sala, ug dadun kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga naghimo kang Santa Catalina, nga midilaab siya sa Dios nung gugma, diha sa pagpamalandong sa kasakit sa Ginoo ug sa pag-alagad sa imong sibahan. Itugot nga sa iyang pangaliya ang imong katawhan hiniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon sa kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Jesucristo imong anak, nga buyog ari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mabuhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtotoo usara sa hunahuna og kasing-kasing, ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nag-ambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay nga nagbaligya niini, ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sepre,
nga ginganlan sa mga apostoles og Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig, mibaligya sa iyang uma, ug ang halin niini yang gitugyan sa mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, ibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, ibistihan siya sa kasanan. Ibistihan ang Ginoo, ug gibaksan sa gawon. Ang Ginoo Hari, ibistihan siya sa kahalangdon. Ug gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarong. Ang imong trono nagabarog nga malig-on sukad pa sa karaan. Sukad sa kahanturan, mauna ikaw, Ginoo. Ang Ginoo Hari, ibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takus gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo Hari, ibistihan siya sa kahalangdon. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, oo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Nausap kanin, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. inayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usap. Ang hangin muhuros bisan asa kini buot padulong. Madungog mo ang paghaguros nini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mga tao, ang mga natao pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini, nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag,
Wala ka ba mahibalo diini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw. Gisulti namo ang among nahibaluan o nagmatuod kami sa among nakita, apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. O wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni atong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisan ni Moises dito sa kabingawan ang bitiin nga tumbaga, nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab, aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Namalandong kita karon mahitungod ni ining Ebanghelyo ni San Juan nga nagtanyag kanato og nagpakita kanato sa usa ka dialogo ni Jesus og ni Nicodemos. Kining duha mga igsoon, nagkaistorya kining duha o giingnan man gud ni Jesus nga gawas kon mataw kapag usab dili ka makasud sa ginharian sa langit. Busa naghuna-huna og maayo si Nicodemo, unsaon man pagkataw og usab sa usa ka tawo, musulod ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron mataw pag-usab? Apan ang gibuti pasabot sa Ginoo mga igsoon, dili ka nang kalibutanon nga pagkatawo, dili ka nang murag mugawas sa sinapupunan sa imong inahan, kundili ang iyang buot nga pagkatawo, kanang pagkatawo nato pag-usab, isip mga anak sa Dios, pinaagi sa bunyag. Sa mga igsoon, importante gayud kaayo ang bunyag, ang sakramento sa bunyag, kay kini manggod murag susi, murag hiyawi manggod ni sa tanan nga mga sakramento, aron kita maablihan sa ganghaan sa grasya sa langit. Siya gyud ang Yahweh. Mao man gani mga igsoon nga usahay makadungog mo, dunay mga ginikanan nga muingon sa ilang mga anak nga dunay bag-ong anak ngadto sa ilang apo, no? Bunyagi dayon ang imong anak, iyang apo. Ayaw og dugay-dugaya, kay kining bataa dili ang ngayan nga magpuyo nining kalibutan, nga dili siya inangkon minarkahan nga anak sa Dios, dili mayo. Busa paningkamuti gyud nga mabunyagan dayon. So kadtong mga naminaw sa ilang mga ginikanan mga igsuon, mangita gayog paagi nga mabunyagan ang bata ug mahadlok gani sila sa adlaw ug sa gabi nga mulabay nga walay bunyag ang bata. Kay lagi mao may atong pagtuo, hugot nga pagtuo nga kining bataa dili pa anak sa Dios, anak lamang kini sa iyang mga ginikanan. Apan kining bataa mga igsoon, kinahanglang mataw pag-usab, o sa iyang pagkataw pag-usab, mataw siya isip anak sa Dios, dili lamang anak sa iyang mga ginikanan. Ug ang bata nga mataw pag-usab diha sa ngalan sa Dios, diha sa bunyag, magtubo unta kini nga giubanan sa grasya ug panalangin. Kining bataa anak usab sa Dios, sa mga anak siya sa iyang mga ginikanan. Ug tungod kay anak man lagi kining bataa sa Dios, dili kini biyaan sa Dios. Kay sa giingon na ni Propeta Isaias, bisan man gani pa ang inahan makalimot sa iyang anak, ang Ginoo dili makalimot
kanato. Busa pagkanindot gayud mga igsuon nga gihatag kanato sa Ginoo kining grasya sa sakramento sa bunyag. Kay gikan gayud na anang panahon nga muingon kita isalikway nato si Satanas, niya nang puntoha mga igsuon abrihan ang langit para kanato tungod kay nakpalayo naman kita sa mga binuhatan sa yawa. Og tungod niini mga igsuon ang kunon kana nga mahimo nga usa ka anak sa Dios. Pagkanindot, no? Busa mga igsuon, paningkamutan gayud nato kita mga Kristiyano, mga Katoliko, nga kung makakita gayud kitag mga bata nga wala pa gyud nabunyag, tabangi ninyo. Tabangi nga mabunyagan kana. Tabangi nga kanang bataa mahimong anak sa Dios. Kay basin og pinaagi kanimo, kaning bataa mahimong santo, mahimong anak sa Dios tungod sa imong pagtabang. And that is what we call Christian love. Kanang Christian love nga atong giingon mga igsoon, making the other person a better person. Mausap ka na ang gitawag nato nga gugma sa asawa ngadto sa bana, bana ngadto sa asawa, bana og asawa ngadto sa mga anak. That love which is beyond all human and bodily attractions. No? Unsa na siya nga love? It is the love of making this person grow o duol siya sa Ginoo o mahadlokon siya sa Ginoo. Kani siya tanan mga igsoon. Moabot kini sa panahon, madawat nato kini sa panahon nga kita usab modawat sa bunyag. Busa, gingon ni Jesus kang Nicodemo, walay nakaila sa amahan, gawas ni atong nanaog gikan sa amahan. O walay makaila sa anak, kundili pagbuot sa amahan nga makaila sa anak. Busa, grasya gayud kana mga igsuon. Grasya gayud kana nga kana lang ganing pagsakripisyo nato tungod sa atong pagtuo nga moanhi ug muluhod jud kita sa balay sa Dios. Grasya na kana. Tungod kay daghan na baya mga tao, mga igsuon nga usahay makalimot na sa pagluhod, makalimot na sa pagtahod, makalimot na sa pagpailom o pagrespeto sa balay sa Dios o labaw sa tanan sa sugo sa Dios. Busa, magpakatao kita pag-usab diha sa bunyag. Kay dili lamang kita na tao pag-usab, na limpyo usab kita ug nahimo kitang bag-ong binuhat ug kining bag-ong binuhat angayan sa mata sa Dios ug sa mata sa atong mga isig katao. Ang grasya sa Dios magauban kanila ngagpinili sa Dios. Ang grasya sa Dios magaprotect, manalipod kanila nga gimarkahan na sa grasya sa Dios diha sa bunyag. Manindog palihog. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios Amahan, Dios Espiritu, ug sa nabanhong Hesukristo nga nakaambit unta kita sa ilang himaya, makaambit unta kita sa ilang himaya sa ginharian sa langit. Ug moingon kita, Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga sila nga naghupot og gahom, madasig sa Espiritu Santo, aron mangulo sila diha sa diwa sa gugma ug sa pagpangalagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Nga sa kanunay mabag-o ang atong kaugalingon diha sa Espiritu Santo ug motubo nga mahigugmaon ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Nga kita nga nagsaulog nining santos nga Eucharistia, magtinabangay uban sa gugma, nga magsalamin sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, matagan sa medikal nga pagtagad, pinaagi sa kamanggihatagon sa ilang kabanayan o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay, magsadya diya sa maymayaong pagabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Ginoo, ibubo ang imong espiritu dinhi sa among makasing-kasing, aron mabag-o ang among pagkinabuhi ngadto sa kinabuhi nga gihatag kanamo pinaagi kang sa nabanhaw nga Hesus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo, giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong ipakita sa kayong ngaway support sa kayong ngaway support. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoo sa kabisyo gikan sa imong mga kamot, alang sugay pagkamay sa ngalan, alang usab sa atong kabaslanan o sa tibok iyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudloan sa iyang mga panghimangno o panig-ingnan, iyang mga sadugayng kadasig, magpasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Angay matarong gayon, sibo ug makaluwas nga kami sa kadunay ug sa tanang dapit, magpasalamat ug magdaig kanimo tunhay nga mahan, Dios nga makagagahom sa tanan. Among kalipay karong adlaw ang pagdaig kanimo tungod sa imong alagad nga si Santa Catalina nga ulay imong gihatag kaniya ang kauhaw sa kamatuoran nga nagtagbaw ragayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Imong gipadayag kaniya ang dili matukib nga misteryo sa imong kaugalingong kinabuhi. Imong gihatag kaniya ang usa ka talagsaong gugma alang sa imong simbahan. Nagsudong siya kanimo diha sa makanunayong pagampo
og nangaliw po siya nga ang panagbingkil muiway unta sa panaghiusa. Matinumanon og mapaobsanong gihagit niya ang simbahan ni Kristo nga mutuman sa iyang misyon og mahimong maunungon asawa ni Kristo. Balaan og walay buling hangtod sa katapusan sa panahon. Ug busa, uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Naingulang nagatuloy sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban sa among mga obispo ug mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ay nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa mahan, ginamit ang mga pagampo nga tudlo kanato ang atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ipakita nato karon atong panaginig sunay, panagdait sa usag-usag. Poderoso sa Dios nga Maigsoon, kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug bumaya ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat, nga maoy naghiusa sa kinabuhing yutanon ni Santa Catalina, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa danyo ang gugma ug grasya ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.